Unsay epekto sa kaminyoon kung ang magtiayon wa nananghid daan o wa mahibaw ang ginikanan panahon nga sila nagminyo. Ang tubag depende. Sama pa sa Article 14 o Article 15 sa The New Family Code. Kadtong magminyo kansang edad 18 anyos apan wa nilapas og 21 anyos nanginahanglan og parental consent pagtugot sa ginikanan. Kung ang magminyo nag-edad og 21 anyos ngadto sa 25 anyos nanginahanglan og parental advice tambag sa ginikanan. Kung ang magminyo nag-edad lapas na og 25, wa na nanginahanglan og parental consent og parental advice. Unsa epekto kung ang magtiayon wa nakakuha og parental consent, pwedeng i-anular ang kaminyoon. Pero ang magtiayon wa nakakuha og parental advice, dili kini maka-apekto sa kaminyoon.